Formal nga gilusad sa Office of the Building Official kon OBO ang ilang tinguha nga makabuot ang ISO 9001 nga certification nga magpamatuod sa dekalidad ug maayo nga serbisyo sa maong opisina. Si Architect Florante Catalan, ang pangu sa OBO, nagkanayon nga ilan ang gisugdan ug implementar ang ilang Quality Management System Manual nga maoy naglatid sa tanang serbisyo sa OBO ug sa klase sa kalidad nga ila kining mahatag sa mga kliyente sa ilang opisina. So with this, adopting this standard, among ma-ensure sa autua sa public, the processes, the continual refining of the involvement ba nato sa ato ang pag-process na to sa ato ang documents, permits nga gi-apply diri sa office. Naaman gud siya standard na, no? So, pwede na ni siya guide sa tanan nato, labi na sa ato ang mga empleyado diri. Unsa gyud ang pag-process ug unsa og pagkuha og permits sa Office of the Building Official. Nasayran nga ni atong Setyembre sa nilubahing tuig, nagsugod ang OBO og preparar sa ilang plano nga makakuha og ISO certification. Sulod sa pipila ka buwan, nagsigi sila og pahigayon og mga training ug seminar aron sila masayod sa proseso ug mga rekisito nga gikinahanglan aron kini ilang makuha. Ang International Organization for Standardization kon ISO maoy mo issue og certification isip pa matuod nga ang usa ka organisasyon sigurado nga makahatag og dekalidad nga serbisyo sa ilang mga kliyente base sa ilang quality standard. Kung makabot sa buhatan sa building official ang maong kalampusan, sila naunya ang ikaduhang departamento sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga adunay ISO 9001 certification. Kahinumduman ang labing unang departamento nga nakakuha niini mao ang Office of the City Civil Registrar niadtong tuig 2019. Padayon nga gipahinumduman ni Architect Catalan ang mga empleyado sa OBO nga magtrabaho ug tumanon gyud ang ilang core values sa opisina nga mao ang do not ask, do not receive, do not delay, and do not allow others to use you. Si Maria Cristina Arcilia, usa sa mga tigdawat ug mga dokumento sa OBO, niingon nga dako iyang pagsuporta sa plano sa opisina nga makakuha og ISO certification. Kuan lang jud sir, follow lang jud sa procedure and standard, and then great service lang jud, documentation. Ikatakda nga i-implementar sa OBO ang ilahang Quality Management System Manual sulod sa 3 ka buwan diin ang Internal Audit Service Office kun IASO maoy musuta kung nakapasar ba ang OBO sa ilang assessment. Kung sila pasado, sunod silang magpa-audit sa usa ka third-party evaluator nga mao ang makahatag og ISO certification sa opisina. Si Attorney Mikel Rama, anak ni Cebu City Mayor Michael Rama, mipadayag sa iyang suporta sa kadagkuan sa OBO sa ilang tinguha nga makabuot kini. Sigo ni Attorney Rama, parte kini sa damgo sa mayor nga mamahimong Singapore-like Cebu City. Office of the Building Official and all its hardworking personnel in taking this endeavor of being ISO certified and being an example of how government service should be done. Congratulations! Congratulations! Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.